Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And gave me dignity. Nagkauyab di mo si Alma? Um, Nasayod ko. Di kagid mo to. Pero, sa ako na ang giingon nimo. Good boy kong makigsulti ron nimo. Hinaot nga imong paminaw ng akong isulti. Please, believe me. Unsa may akong tuhuan nimo? Nga, pulos hulga ra gyud ang akong giingon. Uy nga, luguson ka. Kay, namasin ko nga mahadlok si Alma. O iya kong sundon. Jack, pangita na lang og kanang tinud-anay nga babae. Ayaw si Alma. Kay bisag unsaon nimo hulga si Alma, dili mo siya matandog. Uyab gyud mo si Alma? Nag-live-in na mi. Misugot ka? Nganong di man ko musugot nga amo maning sinabutan. O misugot sab ang imong inhan? Misugot. Ay noon. Swerte sab mo. Ay dato na sa Alma. Bulahan kay mo, uban ni Alma. Wa na mo pahimusli ang kwarta ni Alma. Ang tinuod, gihunahuna na ko maayo ko noon say may tabo sa akong kinabuhi kung si Alma ang ikauban ko sa tibuok kong kinabuhi. In love ka gyud ni Alma? Dili man tingali dautan. Kung sabton ko ang pagpanginahanglan ni Alma nako, Nahigugma gyud ka niya? nahigugma. Wa ka mo batig kaluod nga pulos mo mga babay nga magromansa. Di man tingali na batiun kun managsama ang ilang pagpati. Og anda mo sabot sa kalipay nga among gikinahanglan. No. Ano kun ka? Nganong anugon man ko. Tungod kay gwapa ka. Mahimo ka pang maminyo sa usa ka professional nga lalaki. Nga gwapo sab. Malipayo na ko uban ni Alma, Jack. Awan sa man, wala kay lain tuyo na ko. Late na hinuon ko sa akong work da. Oh, sorry. I'll go ahead. May mong friends lang gihapon tang duha? Ngano dili man. Basta dili mo na usbon ang pagbinastos nako. Di na ka itong mahitabo, no? Thanks. Okay. Ako dawato ng imong kamot. Timaan nga friends tang duha. Basta, dili ko nimo luguson aron makapanimaos kang Alma. No. Dili na, Novi. Dili na. Salamat na nga gisabot mo nga kong tinguha. May nanawag. Nanawag, Mas Nubi? Nanawag lagi ka. Gatalan ko ni Jack sa office. Unsa? Oo niya. Unsa may ang gibuhat? Iyak ang gilabtan? Wa man noon. Pero nagkiksulti siya nako sa kantin. Saan ko nituyo niya? Ambot, mutuob ako. Pero, buotan siya nagkiksulti nako. Nangayog pa sa hilom. O, panghulga ra ko ng iyang tinguha sa paglupos nako. Unsa? Misulti anak si Jack? O, lagi na. Pero kuhan ko sa pagtuo. Ang ako magkong nailan ni Jack kay Bastos. Dili mo ilang babae. Ayaw yung kumpiyansa, Nubi. Dako akong pagtuo nga na si plano. Og ikay iyang gamiton aron matuman iyang plano. Mayon tag mo maabdos na ko. Aron magpanuko na siya sa pagtuman siyang tinguha sa paglukos nako.
Husto day tuod. Unsa man? Ako nang gikasulti si Dr. Medina. Unya, kanusta siya makikita nako? Kung mo pauli na siya. Gilaay mangkoy. Kapoy man sa diening watay trabaho. Mag-ilis hinoon ko. May nakita man kong simbahan. Musimba hinoon ko. Iampo na ko ang akong sakit. Ay, mamaayo pa baka ako sa akong sakit. Ako sang iampo ang kaluwasan sa akong anak. Wa man gyud unta ko'y gusto sa iya karong karelasyon. Pero, wa sab ko'y mahimo nga mupugong niya. Murag malipayon man si Nobi o ba ni Alma. Og sa ako sang tanaw ni Alma, pinangga niya ang akong anak. Mag-ilis na ko. May pagtinga akong cellphone. Oh, hala, si Ronel ang nanawag. Nalibot maday ko. Nagkasaan maday ko niya nga manawag ko. Hello? Wa lagi ka manawag. Natagbaw ko paabot sa imong tawag. I'm sorry. Basta mauli na gani si Alma. Siya na lang gyud akong atimanon. Sorry ha. Okay lang. Salamat sa pagsapot. Unsa man tayo mo tuyo? Nakasabot ko sa imong kahimtang o gusto ko mutabang nimo. Unsa? Pero kinahanglan magkasulti tas personal. Ngano? Unsa ito pa nagsultihan? Tug-ani ko. Magkita ta. Aron mahibaw ka nga nung gusto ko mutabang nimo. Wa na ba ko'y panahon nga makikita nimo? Gididaan ka sa imong uyab nga tumboy nga makigsultig lalaki? Wa oy. Unya nganong di man ka makigsulti nako? Wa ko'y panahon. Kana day mo trabaho ka. Malayo ka gyud sa imong uyab nga tumboy, di ba? Wa gyud ko magkasabot nga nung interesado kang makigsulti nako. Og mutabang. Wa sa kumasayod. Pero kung magkasulti tingali tang duha, mapasabot ko ikaw sa tinuod nga hinungdan. Nganong gusto kong magkasulti tang duha. Wa sab ko masayod nga nung dili ko makabalibat nimo. Really? Pero nganong hisitan ka man? Misaad ka na ako nga manawag ka pero imo kong kikalimtan. Dili kay nalimot ko sa pagpanawag nimo. Wa ko'y nakitang time nga manawag ko nimo. Sa ako na ang di kaingon nimo. Kung tuan na gani si Alma sa bahay, wa ko'y panahon. Pagkaswerte sa tumboy, Mahimo ba? Tawga si Alma sa iyangan. Dili kay magsige kag sampit niyang tumboy. sorry. I'm sorry. Okay lang. Granted ang imo sorry. O niya, pwede na patang magkita tang duha? Bisag kadiyot lang, okay? Di sad ka pabalibat, no? Tungod kay we're running out of time. What? Sorry ha, nga napakuratante ka. Magkugang lang ko nimo. Ganun mo iwan ka mang running out of time. Kuan magud. Lumalargahay magud ko sa abroad. Boston in particular. Mao ba? Kaswerte sa imong asawa. 100% bachelor pa ko. Mao ba? Yes. O niya, kano sa ta makita? Kining... This afternoon? Apurado lagi ka. Di man gud ang akong dinalian man gud akong tuyo nimo. Sorry ah. Okay. Hmm. Manawag ron ko ni Alma. O, paibaon nga doon ako'y meeting. Busa di lang ko pagkuha niya. Mahimong ako lang mahatod nimo. No! Ha? Mag-away ming duha si Alma kung doon nila imatod na ako. Aw, kadali naman ka nga itong panagsultihan. Yes. Yes. So, mahimong mo-absent lang ko sa hapon o magkita ta. Karong hapon? Importante man ka ning atong panagsultihan. Di karong hapon na. Pero dili lang ta magdugay ha. Daghang kay salamat. Kuhaon kay ikaw.
Nahibaw ka sa akong office? Imo mong gibutan sa imong papel, katong imong gifill-upan. No. Ayaw ko ari sa office kay tingalig doon ay makakita. Ug makasulti pa ni Alma. Just give the place kay ako rin maato. Okay. O may na pagayo ha. Kaya ako isulti nimo. May balik siya tawag. Si Alma ang nanawag. Ngano ka? Nanawag lagi ka? Ima na kong kuhaon? No. May dinalian kong meeting karon. Og tingalig dili di ka makuha. No problem. Ako na ko'y mo paulit. Sorry gid kaayo ha, Nobi. May nadawat mong kong long distance gig ka ni Papa. Nagpahibaw nga doon na international company nga gusto makig-merge. Og ako may gitahasan sa pagpakigsulti sa tag-iya. Dako ko nun nga business sa States. Mong dili angay palabyon. Bitaw, ayaw ginapalabya. Magkapasamot na sa inyong kadato. Gaga. Ay lang kabala ka, Al. Ako rin mo sakay og taxi sa akong pagpauli. Mas maayo sab noon kay manimba mi si Mama. Inig-uli na ako. Good. Dako sa dakong pagtuo nga gitoyo sa kay gayonan. Nga doon na tayo ika-merge nga dakong kumpanya abroad. Aron magpakasal na ta. Dili lagi mo kuyog si Mama nato sa States. Oh, bahala na. And correction, please. Inyo ra ng kumpanya. Wa ko'y labot. But, I'm happy kung madayon ang inyong pag-merge. Seryoso ko sa atong relasyon, Obi. Og dili ko makatugot nga dili ka makigbahin ako sa akong makabot ng kalampusan. Apil ka sa tanan ako mga plano. Mauwaw ko, uy. Kung makasal na unya ta, magdaka na sa akong apelido. Og usara gyud buti pasabot ana. Ikaw ug ako usara. Busa ko nun sa may akong maangkon. Maangkon sa dimo. Timan ilang yun, ha? Kung nagkagrelasyon man ko nimo, kana tungod kay nagkalambigit ang duha ka kasing-kasing. Thank you kayo ha, nga wako nimo Indiana. Indian di ay ko sa imong tanaw. Kumidyante man di ka. Pero, nginong niya man ta sa function room nining maong restaurant. Tungod kay di ko gustong may istorbo nga itong panagsulti. Importante gyud ay natong panagsultihan. Kung musabot ka lang, importante kayo. Wow. Pero, mga una ta, may nang busog ta nga magsulti ta. Aron mapasabot ko ikaw pag-ayo sa akong tuyo nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!